Ni Kristo nagkupot kanako, kay siya namatay alang sa tanan. aron ang among kinabuhi dili na para sa kaugalingon, kundi para sa hari nga nagluwas kanamo. Ang daan nga kinabuhi nilabay na ang tanan na himong bago. Sa grasya mo ako gibago, gihimo mong anak sa Dios. Ako bagong binuhat kay Kristo, ang daan na wala na, bago na ako. Gipahiuli mo ako sa amahan, pinaagi sa krus ug dugo mo. Imong gugma akong ipadayag sa matag tawo sa kalibutan. Kami mga sinugo ni Kristo, magdala sa mensahe sa kaluwasan. Si Kristo walay sala sa iyang kaugalingon. Apan siya nahimong halad, alam ka nato. Aron pinaagi kaniya, mahimo kitang matarong ug makadul sa presensya sa Dios. Dili na ako ang magbuot sa akong kinabuhi, Kundi si Kristo ang maghari kanako. ang iyang gugma mao ang akong kusog, ug sa iya magpabilin hangtod sa kahangturan. Ako bagong binuhat kay Kristo, ang iyang grasya naghatag og kagawasan. Maglakaw ako sa bagong kinabuhi, kay ang gugma niya Walay bago na ako. Kay Kristo buhi sa akong kasing-kasing.